Kumusta mga brad, mga master? Welcome back sa atong series. Episode 3 na nino sa atong What Makes a Good Guitar Solo. Last time atong isgutan ang about sweet notes or chord tones. So padayon na siya. Further explanation atong topic. Sa una, start ta pag gitara mag-lead ang kasagaran natong naibawaan is may tanong nga kuhaara ng key niya dagan-dagan lang di na kamayabag kuhaara ng key sa kanta din tanan nimo nga skala na do re mi fa sol la ti do within the key dili na kamayabag kana sakto na siya no nga idea. Pero ganahan kita nga mo target og notes kinatang atong solo is tasty kanang nindot diri na ta mag-involve ang chord tones katong gingon ako nga sweet notes no, so bana target notes. So naay nang utanan nato unsaon pagkuha sa 135 sa kanang gisgutan nato nga 135. Simple ra kay nang idea nga pagkabuhato no, ato nang i-demo. So kana nga idea is mo ginagamit sa halos kuano kanang badunggan atong mga ginindot nga guitar solos. Nindot man mag solo nga paspas technical, pero kung sa atong naibawan gyud sa atong namatikdan ninyo nga mas mulas gyud ang mga guitar solo nga kanang kuan gyud siya kanang melodic or targeted ang notes no, mas mudot sa atong una-una kasing as the so to speak. So kanang target notes atong gingon is 135 ra na sa ano sa chord. So kanang ding magsolo ta importante dipod nga ang atong bantayan ang underlying chords no, aware ta sa underlying chords sa atong gitukar. So while gasolo ta dapat aware po ta sa chord nga nasa naghapin ana nga guitar solo. So labi na impromptu nga tukar no kanang kalit-kalit master na to nga skill ang kuano ang pag-determine pag kanang awareness sa underlying chords. Tadpi na siya labi na mag-improviser ka or mag-improvise so kanang solo tanti ang awareness sa underlying chords dili lang ang key sa kanta no, kay possible man nga ang chord or ang key changes or chord changes otro sa kuan siya kanang otro within sa line no, within sa progression posible nga motro ang key. So importante nga aware ta sa underlying chords nga naghapin sa katukar. So 135 atong akong gisgutan na guys movable do no, katong movable do na to do re mi fa sol la ti do any key mo na gitawag nga movable do. So dili ra day C ang do no, pwede siya may mong movable. So for example G, so do re mi fa sol la ti do po to siya pero in the key of G. So that is movable do nga nasa key of G. So A, pwede A, do re mi fa sol la ti do po to siya pero in the key of A. So ay gitawag nga scale degree mo niya gitawag nga root ang first nga note. Muna yung gitawag nga do, muna yung itong root R, muna sigarang symbol na ano, or 1, muna siya, 1 na to. Ang 3 is mi. 1, 2, 3, do, re, mi. Ang 3, muna yung 3. So sa in the key of A, or chord A kintahay, ang 3 na to is ang C sharp. So asa man ang 5? So do re mi fa sol mo ni ang 5 mo ni ang E ang E nga note.
So ingana ra ka simple ang pagkuha sa atong 135, mura na atong targeton kung mag-solo ta. 135 sa ta nya atong mga extension, no. So simple lang atong kuan karon atong sang i-simplify. So 135 in the key of A. So ang chords kita hay A, ang chord nga imong nag-solo ka. So ang sweet notes ana pwede man kamudagan anywhere. So pero ang land mo sa imong phrase tawag to sa atong layman's kanto-kanto, no, dapat nasa sweet notes. So gama ko example kini lang akong own solo, kanang familiar na kani. So kuani kanang sa hangtod may kinabuhi ang first chord is A, no. So akong gi solo ani is within the chord A tapos gan gamay. So unsa man nga note ang kanto niya mao ni ang gitawag end sa phrase. First phrase na ko ni. So asa man nag-end in kuan di siya sa unsa man nga degree, mo ni ang 5, mo ni ang 5 sa akong chord, no. Ang E octave lang siya, so sweet note gyapon siya. Kung i-compare na ko na siya o magdagandagan ko, so dili siya effective, no. So akong approach is melodic plus kuan gyud kanang mulanding ko sa sweet notes. So imagine po nimo nga kuan kanang wala sa sweet note nag-end eh. For example gani. So kitay kato akong first line, ibig second line ako ipuno ko tong first line. So wala sa sweet note ang akong first nga kuano nga phrase nag-end. So maot mura siya o sud siya sa scale pero wala siya mo bagay, wala siya sa sweet note. So ang first yun ako nga line is nag-end sa sweet note. Kani po ang second line mo to dito na siya ni shot sa F sharp nga chord kay. So ang second chord is F sharp man. So kani ang mo ni ang root mo ni ang 1 sa second chord F sharp. F sharp man eh. F sharp nga note, sweet note gyapon siya sa second chord. So bagay na siya sa second chord. So kung kuan pa ni, no, kung katong nag-start pa ta nga atong scala ra atong saligan, wala ta mag-target og note, magdagandagan ra ta ani. Dili ta effective kay gawas pa nga gandagan lang ta, wala dili melodic atong line, then dili pod wala pa nitunong sa sweet note atong mga kuano atong mga kanto na may mga note ani nga wala sa sweet note ani. Kani wala man ni sa sweet note ang kani. Pero wala siya sa end sa phrase, wala po siya sa start sa phrase. So ang start sa phrase nag-start po sa sweet note nga root A. Kaning note dili sweet note pero wala man ni siya sa end sa phrase, so okay ra siya. Sa gatong harmonic kuan ko siya kanang sweet note gyapon siya, kanang F sharp gyapon.
So D naman ang chord ani, akong underlying chord, ang ihang note yapon is sweet note. So ang first nga, bisag ang first nga note dili sweet note, pero pag landing nga sa phrase, sa phrase man no, sweet note ni kay 1 po ni siya sa D. So 1 po ni siya sa D nga chord no. So ingana ra ka simple 135 pwede og 135 pwede og kada chord nga underlying chord imong kuhaon ang 135. Dili ta magsalig sa kanang magdagan ra ta masud ta sa scale nga skala, pwede man na siya. Pero tiyang kitahay katong hangtod may kinabuhi is key of A, so magdagan ra ta within the key of A, masud enough na. Pero atong solo dili effective. Magsalig ra ta na magdagan ta, dili effective no. So mo kini ang explanation pod kung anong effective ang melodic compared to kanang na formula nga guitar solo no. Kamantay mo nang na formula nga guitar solo ingani ang skala na gamiton nga na. Pero okay na siya technically, pero effective ba dili kayo compared sa melodic nga approach. Kay ang melodic nga approach kuan gid siya kanang targeted gyud ang notes. Although wala po ta nagkuano kay namay mga maayo nga mga instrumentalist nga maka-target sila notes gyud sa skill na level no nga aware ka sa underlying chords, ma-target nimo ang 135 sa chord. Patotong gitukar gini nang original na tong guitar solo. Arpeggio man ni siya, pero ang iha gipong end sa ihang note sa iyang phrase F sharp 3 gyapon siya no. So ang E minor nga chord kuan gyapon 3 minor third gyapon niya nag-end ang kuan second nga phrase. So kuan gyapon siya kanang sulod gyapon sa 135 ang kada kanto sa atong phrase. So ingana ra ka simple ang pag determine sa 135, then ingana po siya ka effective. So muna siya ang taas-taas nga sunod nga level sa soloing na dili lang sa guitar basta sa keyboard or sa bass. So targeting the notes or kuha tag sweet notes, chord tones. Ang 135 ingana ra ka simple 135. Then go na dayon imuhang solo no. Tulo ra ka nota ang pilian every phrase. So ato pong bantayan isang phrasing no. Ang muna tong i-skill nga dapat nato i-master or atong i-develop phrasing no. So kani for example kani katubalik ta atong sample. That is one phrase no. Kung analogy na iparehan nimo magama kag sentence na phrasing dili gid siya mo diretso no, na kama na period dili siya mo diretso ang atong sentence kay di gyud na magkadimao. So ingana ra pod ang construction sa guitar solo or kanta na ay mga phrases or mga stops. So at the end of each phrase pwede nimo mamili kag target notes sa 135 ra sa chord. Then ingana na good na dayon kayo imong guitar solo nga kuan effective na. Kani. So E minor nga chord. Puro na 135 sa E minor ang gihagbungan ana nga kuan at the end of each phrase or start.
So yan na ra. Padayon na ta next mga master, mga brad. Napatay mga mga additional nga inputs ani. So ani sa tataman. God bless and have a good day.